sa hangin do. Pakayos. Bugno. Oh? Yummy. Balik na sa agi. Ibawad-bawad. Yo, what's up mga sipan? It's your boy again, Charles. So welcome to my new vlog. So karon mangadto mi sa south kay mga ligo o ba Molboal or Lambog ba. So ako'y kuwang da murag amugaw. 3, 2, 1. Yo, mato ko Lawisli. Dali lagi ko mato sa lang sa kinana. 3, 2, 1, go. Oh, what's up mga simano? Lami ka rin, Lawisli. iPhone X ni? O pa dong do? Sa Lambog or Molboal? Lambog. Lambog. So, Lambog ta na ato sa Lambog mi dito. So, update ako. Mga Cebuano, so karon kay namin dire sa Karkar Flight Migration kay para kon gaw na mo to karon kay padong na misod. First time na ko nakari dire sa Karkar nga supermarket. Ay dito. Kita gaan ko free da. Wala. View ane. Yo, nakapalit na may kuan. Lechon baboy. Asa na pagkita na lechon do? Aray, lechon ay. Kamera ikaw na tolo. Pinado. Jis, asa to nilo? Jis ni kani 5. Ikaw, asa bisa nasa? Kami sa 5 do mga kanang. Basta para sa man sila kanon ka. Kami man sa 5 do kanang kuan ba kanang isa ra ka hamo ba kanang. Kuan lang. Kanila 5 ba dai na. Di kana unsa? Kuan na unom ray. Yo, what's up mga Cebuano? So karon kay padong na mi bangadto kay nakapait may puso. So karon, yes, nakapait na mi kamera tulo ng kaon ni. Nga baboy. So, update na ko guys kung asa mi padong kay ako sa imong touch. Let's go. Nice kuya oh. Nice kuya. Okay na partner. Okay na part. Para na. Mga Cebuano sa karon wa ko minabot. Haha. Kita mig nice view diri. Yo, ang sarap ng hangin dito mga Cebuano. Ya, kidot hangin. Makita mo sa akong montage karon. 3, 2, 1, go.
Yo, pwede ta magpaligis dere. Ha! This is my way. This is my way. Mali akong dalan. Huwag mo na istorya. Mga untag mangga. Nang videohan ko si drone. Gigi. Nice. Aray. What's up mga Sibano, hapit na Jimmy maabot sa Lambog. So, update lang ako, maabot eh. Yo! What's up mga Sibano, so karon na naging may sa Lambog Beach. Murag gusto kayo hangin karon kay nagkumba. Panindot kayo, laom na biday karon kay murag high tide ba? High tide gid kay hangin kayo. So, ato ni imong touch in 3, 2, 1, go! Okay dah, Cung. Oke, Cung. What's up mga Sibano, so mag-ilis na ko pang kaligaw in 3, 2, 1, go! So karon ready na kayo ko pang kaligaw, so karon na outfit na ko. Mga on pa din mi. Ikaw, mga on mi! Let's go! So mga Sibano, so karon manak may kaon. Do, nabusog na ka sa gipahit pagkaon. Enjoy the life, guys. Walay init karon. Way init jud ka nang as in way init, legit na way init. Kalau tak gelogan ke, before dah mulai kita dapat makan pada kita menguan bah. Di ka makraman. Oh, di kita makraman, namanya tambal. Let's go. In 3, 2, 1, go. Mount Pinatubo. Pinatubo ang akuan ba? Vulkano. Tubo nga mountain. Bukid. What's up mga Sibano? Woo, Cebuano. Pwede pala mag-surf dire. Gusto gihangin good. So pwede pala mag-surf. Mag-surf jud ko. Hindi ka mag-surf so. Oo. Gusto gyud boat. Kana gamit. Okay, ito puti kanan. Pakayos. Bugno. Oh. Yummy. Balik ta sagi. Ibaud. So, ngayon, ayun, sa mga Cebuano. Oh. Photoshoot. Wesley Banzon,
Charles Camora, the vlogger. Ako'y may pilay, tawag sa akin ay balik. Isang baso. Woo! Cebuano. Dado, liga na do. Liga na. Go, water picture, go. Lagi? Ano na to? Mag-selfie mo. Okay. Kaya okay. Ako buhok ng pabukid. Ako buhok ng bukid. Buti yan. Yulik. Here we go. Ano, nindot diri kay sa lambog kay ilang saan kayo? Gabi kayo? Oo, kayo? Oo. Tama to? Gabi, pwede mo makasurf din eh. Surf. Sabon. Gabi, usog pa eh. Ang Lambog Beach, kaya nindot kayo. Ilang saan diri kay white. Yeah. Ilang diri kay kuhan yun siya, humok yun. Tungod sa kahumok, mayroon nagmarshmallow ang ilang kuhan, sand. Oh, gabi kayo mo nagpang surf. Yan. Pang surf. Woo! Pang surf ilang kuhan diri, pang surf. Woo! Sugato ng kuhan bi. Ang waves. Mo sam ko kadyot ha. Basta na ko makita. Ang sakit ano ko sa ilawang ba? Ikaw. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhuli. Woo! Bro, ka spike payag. Ha? Wala, niligo ko. Bugnaw kayo. Burag kuhan. Humok o ilang kuhan. Ilang saan sa ilang ba? Huwag marshmallow. Huwag sa kahumok oh. Ay. Ba't man ni bodyguard na may iro. Bantayan mong gamit diri ha. Oy, ching. Bantayan mong gamit diri ha. Oh, kiss ba ya? Dito uya ba? Bantayan mong gamit ha. Ay lang pangwag pagkaon. Kuwang na sa hangin do. Kuwang sa hangin. Kus ka na hangin. Kus ka na. Katugon eh. Katugon. Hindi man siya kapoy bro, lingaw man bro. Dili na mo ng vlog. Yo, Cebuano! Don't forget to like, share, comment, and subscribe mga Cebuano. And don't forget to click that notification bell for update ka sa mga vlogs. And here we go. In 3, 2, 1.